Atong oras sa DYCM alas 8:44. Mga pagpati nga iloom usahay makahilo, kinahanglan kining isinggit o ipabuhagay. Anak Bisaya, dinhi atong bukikion o putukion, mga hiskutanan nga magkalagot, mga isyong makakuyap, ug mga pangutanang magapasabot. Anak Bisaya, uban kaninyo atong bukasan, lapuan ug sikat-sikaran, ang tanang mga bakakon ug limbungan sa pangamtanan. Anak Bisaya! Okay, may buntag ka na tong tanan. Welcome sa ato ang tulumanon. Sa gihapon, ako si Jason Monteclar. Hangtod tangare sa alas 10. Adlaw ron nga Martes. Ikabay 5 ka adlaw bulan sa Oktubre tuig 2022. Kanya kay October 25 man. Mo-greet ko og happy birthday no sa akong amigo. Tagoon ta lang sa pangan nga si Michael Goho nga nagsaulog ron mga igala siyang adlaw natawhan. Ha? Okay lang kanina Sam? Oo. Usan ni sa mga inila nga negosyante diri sa ato asog mo. So happy birthday nang nimo bay. Kaya may pagpaminaw sa atong mga listener diri sa Norte, pinagi sa 100.5 DYCM FM Bugos City. Good morning sa akong mga parinti diri sa Daan Bantayan. Di sa nato kalimtan mga higala ang duha ka mga banggitan diri sa Sibunga. Bonifacio Sanchez ug si Aikis Mahina. Hayong good morning ninyong duha. Kunya, belated happy birthday sad kagahapon, kalimot ko greet, pero sige lang. Better late than never. Happy o belated happy birthday ni Oscar Pineda. Usas mga haligi kaniadto diri mga igala sa Cebu Media. Sabi na gyud sa print media. Sa pinaka haitsad nga musuwat tigbalita niya sa Sunstar niya to the longest time. Ya ni pag-retire ni niya sa ako din siya gikuha. O, nagpailawom dayon sa ato abang pako ng gamayng pako. Kibol nga pako. Mahimo gini na kong sakop si Oscar for pila. Tingali ka tuig. Karon murag muna ni ang PIO diri sa Lapu-Lapu City. Pag si Oscar gapon no? Oscar gapon samsa? Good morning sad ni Rene Osabel. Maninaw siya ron sa Dakbayan sa Bogo. Good morning nimo sa Rene. So kumusta ang kuan ko no? Mactan Cebu International Airport operational na ni siya base tingalig og mga adlaw human nga dunay ni overshoot nga usa ka eroplano Korean Air wa niya makwenta mga higala pero mula gina
may na lang gani kay luwas. Dili ba ingon nga dako kayo nga air disaster o naglambigit sa eroplano kay kini mo kong airplane para nako usani sa mga although ningon sila pinaka-safety gigunong airplane. Mas safety pa na sa barko. Mas daghan pang patay sa motor. Kaysa airplane o niya mas daghan pang mas doon na pa'y puruhan nga maigo kag kilat kaysa eroplano nga mahagsa. Muna istorya nila sa mga statistician. Pero ako sa muangkon gikos tinuod basta musakay lagi kong eroplano kada larga nako nga naglambigit og ingon ani mutumar gid ko mga igala og balik ko sa kataro nga tablitas kay di gid ko magsilbi ug magmata ko nga naa ako diha ibabaw kay lisod kaayo kana lang imong hunaon nga naa ka 40,000 feet ibabaw sa kalibutan nya kining eroplano sam mura ni grilo nalay usa ka pisa ana nga muungot tanan giatay nang muungot tanan muna nga ako ikabot na ko na si babaw tug na ko ana nya sa di pa ko musakay sam mutuumog sa di man ko relihiyoso nga tao pero usahay makausik gikog balig mga tulong atos upat kasakong pangadji oy sa di pa ta mo sakay usik kay kong pangadji na saan ko di ako rabat kini ato di ko talawan gyud eroplano isog kay ko ana bata-bata pa ko college ISOS ngadto nga ri Manila lanlanon ko na mularga og buntag mo uli og hapon usay mularga og hapon or udto mo uli og gabi wa gid ko'y kulba alang airplane sa tinuod lang kay kadako na kong dakbayanon ano mahadlok ko taon ta but there was one time nganong natugkan ko kugang-kugang hubag-hubag aning airplane katong namay na ko sa namay ko ba ano bang namay ko sa kong asawa. Sakay kong eroplano padung dito sa Mindanao. Gikan na ko na may, okay na ko. Pag padung na ko dito, nag-eroplano ko, okay kay ko, wagi ko problema. Pag uli na nako, di problema. Kay, kana laging magsigit ang buki og internet sa di patong flight. So nara ko sa airport, padung na ko di Cebu. May kaya na ko likod-lingkod, higop-higop, pakay kong kape, kay sayo lagi buntag. Nisugot na nga magpakasal mi ana nindot na kay kong adlaw nakuha akin ako ang ako ang toyo so tagana na nga mo uli karon dito na ko sa airport palit ko ditog donut higop-higop kog kape pabot-abot kano sa nga mularga akong eroplano so lagi ko lingkod ko ukab din ko sa kong tablet sus pag ukab na ko sa kong tablet sa internet mo magi ako nakitaan nga na-crash dili ito na-crash na missing ang kahinumdum katong eroplano gikan sa dili kwanto sam kanang Indonesia katong flight from Indonesia to Hong Kong or dinto Shanghai ba to AirAsia yes AirAsia pagtan-aw na ko gyud AirAsia na missing nya naagi litratos eroplano ba ya sige kung tutok sa eroplano nya makita ra man ako sam nga musay pag-abot sa eroplano nga akong sakyan padung diri Cebu ya pagtan-aw na ko AirAsia masad giatay sus nya mura ba gyung pormaha kanang pako ba nga kanang bago ng mga pako nga nagwaw na padong langit nga pako diligid ko tong pako ka straight kanang pinapiko-piko na ba pagtan-aw na ko mo magyapon sad Airbus o AirAsia so ditawag ko sa kong asawa kanang di ako gitawagan ko kanang lukati kong tickets barko kang ano ka kung di ko mag-eroplano saya nakabayad naman ka na wag kuya ping ang kamahalan ng ticket
ang gipalit sa kong asawa, imbes tickets barko Sam, gipalitan ko og sleeping pill. Duha ka sleeping pill matingalito niya og duha pod ka sipirisin. Siya ding bungog. Niya pagkapinan sad og balig usa ka garapa nga binadril. Sabog kay musakay. Kay ang di nako matik ang ako magyung nakitaan nga nawa siya ba nya misakay ko sa eroplano nga pareha sa tong inana ko hangtod karon nga musakay lagi ko eroplano wa nagi ko nada nga tao ako'y pinakatalawan nga tao nga magsakay og eroplano sa akong mga amigo sa akong mga higala di magita ko ingon na pero every time nga naisabot nga manglaag ta suroy ta nya mangutana ko madalag barko bay mingon gani eroplano tay kay 40 minutos na balibad gigo. Except ato ni ato ko kuansam dito ko Korea. Unom ka oras nga biyahe tugi ko na. Direct flight. Direct. Tugi ko na straight kina. So muna nga pait kini eroplano nagitoy bago lang gipagawa sa Sunstar. Katong grabe kayo nga air turbulence. Kanadeng air turbulence, normal na sa tanang eroplano. In fact, wa pag yoy ambot maihap para tingali gyud, but you know, sigon sa ilang mga survey, statistics ana nila, kasagaran sa mga crash dili na tungod sa turbulence. Kanang turbulence kuan na siya sam kanang muna siya gitawag nila og nausab ba ang flow ang airflow sa ibabaw. Ang uban na musuksok ilawom sa pako or ang uban nag-change direction ang hangin mo nang mukurog ang eroplano. Normal na siya ang dili normal ang angay ninyong kulbaan kanang gitawag ba nilag air pocket. Nga naa day kuno nay lugar ang langit sa miboy nga vacuum. Kanang nay lugar dito sa ibabaw pangaway hangin. Ang eroplano ra ba nagsalig naghangin? Magpasalamat mo na turbulence kay mo na lift niya, mo na mo isa niya. Pero nagi usahay nga na air pocket nga wa gyud hangin vacuum. Yon sa mga paglupad sa eroplano kuy hangin. Nga kala gikinahanglan murag tabanog ba? Di man na mulupad ang tabanog ug kuy hangin. Mupitaw lang magtabanog tani adto nga magtagbaw bayo ukon na lang tag tinaghoy kay bisag mag-unsa tag tumpo ug way hangin la digid sa lupad. So, mo na nga kining eroplano ug wa gid nay hangin siguro gyud ka. Mo na dapat kuyawan. Unya nasa ikaw sa Sam. Padung ko ato og diin ko ato ha. Padung man tingali ko atog Manila. Sus dito ko Manila kay gipatawag Miss Lakas sa kuan ba sa kining partido Lakas. Na meeting dito. That was mga post-election. Hatag kong report dito sa taas. So, karon. Pag sakay nako sa dirisam, dirigid sa NAIA, adiri sa MCIA. Pag start na sa eroplano, napaong man. Pero may ganig yun, nga napasa kanibang napasa mama, napasa yuta. Gistar ang eroplano, nag-andar. Okay na kayo ko. Tapad ako dito na. Tanaw na ko sa kuhan. Hipon ko nga, napawang ba ng eroplano ang misakyan? Wala lang. Siga na ko mata. Ako sinyas ako anong to. Akong giina ng kanang flight stewardess. Niya klaro kayo, wasa idea. Paglili na ko sa bintana sa miboy. Kung anong nakaso man taon ng makina ani? Di man na ako anything nga mo aso, labi na itom. Nya naa ka sa eroplano din ang normal tingali oy. Di ko masata makasulti sa nga normal na nga mo itom ang aso anang ihabang turbine. Wa man ay aso supposedly kay mga moderno kita na ba mo tura-tura to ako. Pero ingon ani nga kining jet engine, turbine man na. Wa man ay aso, supposedly. Higop ra man na siya hangin niya iyang i-lift ba ay tukmod. Niya ako nasang gina na stewardess ko.
Oh, umuusok. Tagalog ba ko animal, no? So, umuusok. Gignan raman ko sa normal na sir. Kuway normal ano eh. Kuana pi listo ba kay sa manaog ko nya nanako dito hiluna na ako kini sugal-sugal na gini. No nya kada diayng inana ba nga daghan kitang hunaw-naon. Bisan pagkadyot ra kay na sam 40 minutos gikan Cebu padung Manila. Para nako usatos pinakataas nga kalbaryo nga ako abang nasinatian aning kalibutan na. Taas na kay ng 40 minutos sa usa ka tawo nga naghandom nga ikabot nimo dito sa kinaibabuan 40 mil ang gitason no 40,000 feet 40 mil ka tiil ang gitason. Wa na gikakibaw kung sa may tabo mausban batong napaong ang makina muaso bagbalik ang jet engine mahutdan bag battery mo init bang radiator mo overheat ang kinaplano wag kita kay basa. So kining ingunani nga disgrasya dias maktan nga ni overshoot lang kini pilot error ni. It has nothing to do ug ako'y pasultion dili man ta investigador lami kitang paminawan but most of the time basta ingunaning ni overshoot miscalculation na sa piloto na miscalculate nila or why brake mechanical mga na pero inani magusam miscalculation gina. Pasalamat na lang nga naumod ra ni wa ni buto wala ni kay di gyud capable ang Mactan Cebu International Airport sa pagresponde sa mga dagko kayo bang mga air disaster bisan pag naalang diya sa mga tugpahanan. I don't think we are capable of doing ba kaning mga quick response nga rescue. Nigel Banasya imo nang saligan pick up okay ra nas Nigel ug dunay mga baha kana ingon ana matadara na di ba do na ba kay na ay baha na ay bagyo. Lahi ni gasolina ang airplane sam unsa to tawagan na nila natoy time pa ha high octane no high octane na nga petroleum ang ilang gamit. When you say high octane, kuan ka na kanang dali ka na sunugon. Grabe kayo na ka flammable. Nya ang nakanindot na ng high octane kay mubitaw ni kini mga jet engine, imo lang ng mo bugwak lang na gamay kayo rin. Muna nga dili kay ni siya kas, pero mahal kuno kay na. O ka nga klase ka gasolina, mo na imong itubil, mo na patubil nimo si imuhang multi-cab sam. Gikan bugo padung dire 30 minutos abot na ka nagkuan Santander. Pergilngi gining eroplano sa kay kitang tao ba kuan kita kinsa ba koy magdahom nga moabot ang adlaw sa kinabuhi sa tao nga ang dako kay puthaw mulupad. Di ba? Ang dako kay puthaw mulutaw. Di gani ka kapalutaw og martilyo. Itandi nimo sa kadako anang barko. Kung pangitaan yung patis tao sa no. Nga ang ingonani ba? Dako kayong butang tuas langit mulupad sakyan pa. Dako kayong puthaw palutawon og dagat di gyud maunlod. Pero sinsiyo itsa tagak wa agi. Inana kang ilngig ang tao pero ang di ra gid mahimo sa tao sa ra gid kabutang. Di gid niya pwedeng banhawon ang nikupos. No, kung kanang imong junior diha, wa na gid na abtan ka nagis panahon, bisag mag-unsa pa ka diha og tumar. Di na gid na pwede. Di na gid pwede. Nakaimbento na lang ang tao sam og sakinan nga gikan sa kalibutan moadtog buwan. Nya mubalik kita buelta pero wa pagin sa kaimbento o kung sao niya nga kanang iyang pikoy nga nikubos mulagsik og balik. Ang kining
Mactan Cebu ba usara to runway no? Usara ka buok international airport unya usaray runway. Okay, inani na ay mga onwards pa nga mga panghitabo na ay mga inani kinalit-kalit nga disgrasya. So ungot tanan flight. So tanan gyud local as well as international flights ungot kay ngano man usara may runway. So muna nga amot niya dagko ra ba kini sila mga terminal fee yawa usara may runway, ha? O traffic. Ang air traffic tinuod na mobitang uban na nasam nga kapila na ko kasuway na nga mubalik sa Manila ang atong airplane kay grabe ba congested na ang ubos ang runway nya hasta ang parkinganan nila kay naman mga parkinganan sa eroplano nya mupahibaw ang kapitan nga either magtuyok-tuyok o sa kadihag mga 30 minutos ay pagkamutug pa or kung tan-aw nilang kuwangan na sa fuel mo divert ang flight. Divert meaning pwedeng mo balik dito sa flight of origin or mangitag laing pinakaduol nga airport. Kana Bohol. Panglao no? So usay Midilin. Saan ang tong airports Midilin? Sana may balita to gidayon gito? Kay paita na magbutang kag airports Midilin. Ngano magbutang mag-airport ng Midilin oy? Number 1, dili man na kuan. Unsa may naa dito? Ako taga Norte guko. Taga Daan Bantayan guko sam. Naay mga tourist area like Malapascua, Bantayan Island, but you know, it's not enough nga mo justify ka nga magbutang kag airport diyang dapita because you know when you say airport, it's not all the time about tourism. Kay kaning mga nitugpa diri sa Mactan Cebu International Airport, nanguli ra man na diri syudad. No, igabot igtugpa nila diri sa airport, sakay na sila mga sakinan, adto na sila tagsa ka mga puyanan, di ba? Ang naman sad nga adto ka mutugpa dito sa Midilin kay aron makauli na ka diri sa Mandawi. Di tingali na mao. O gigagag Cebu City sakay kag local flight padung Midilin. Binuang man oy. Nganong gibutangan man nag-airport nila dito? Ang akong duda na sam dili ginaingon nga commercial airport. O basig kuan na ba kanang inana flight school or possibly sad nga private lang gina siya nga airport or I don't know kay ug mingon tag airport sama aning airport gid nga atong nahibawan nga airport, that's too much. Magbutang kag airport nya way eroplano. Di tingali pwede. Amo to 15 ka buot-buot anang airport des Midilin oy. Ug nganong kana gyud mo ilang gi-priority. Sige lang ato lang yan ang tagaan og special coverage am og makahigayon ta basta ako di gid na maayong anong nagbutang mo dag airports Midilin nga inig landing ni mo diha ang unang musugat si Moha. Di ba katubhan? Atong oras alas 9 na mobalik ta human lang ani. Sa pila to gipangayo budget ni Mayor Michael Rama para sunod tuig 50 bilyones. Ang budget nato karon is around 9. So kapila-pila. Sus grabiha no? Percent? Grabiha no? Anong inana man nakadako taon? Grabiha natalang kwarta ha? Dili ba ka pwede mangayo? Ha? O mo increase man siya sa buhis? O next year mo increase siya mga 7% naman sa tingali. No? Ang existing sakto ba ko? Mga real property taxes man ilang pa increasean. Pero kinsa may magbuot anas, may grama o ang city council tingali na. Grabe sa 50 billion. Ako malipay ta na kay may na lang kay at least igasto gyud or naay kuan ba kanang naay nagi kay figure nga makita nga unsaon na nila
asa sila mangitag kwarta, etc. kaysa musulti og gamay o niya mugastog dako, niya mahimong kag asa padong ang sobra. Naman diyang kawasan. So, adiyan lang ko nakuan 50 billion. Grabe asa for ang Cebu Magod City is prime city magid ni. Queen City of the South. We are second to Manila. No? Usa tas mga nag-una gyud nga dakbayan diri sa Pilipinas. Muna nga dili sad ikahibong. Kay himuon gid lagi ni ang Singapore ang Cebu. Ako ba kanang Singapore sa ganahan magig gumutuan na kay at least na kay projection, na kay damgo, na kay tinguha, na kay objective nga in a year's time do na by movement, na kay mga milestone nga upson nga in 'di ba quarterly ba na ang inyong milestone nga okay after ani na nasa tay laing ang kopyahon aron nga leading towards a Singapore like Cebu City ana. Nindot kayo kung munay may tabo pero mula gina basta butangan kanina tog pero angay na mo anang magpanagana. Mingon ko pero nagana na mo kay it's easy for us to say but really it's very difficult for us to do. Ako sa milig madyo kay kana pilosopo mo ko nga tao. Pero dili ko insultador, dili sa ko bukal-bukalon. Pero pilosopo ko panalitan. Kanang moingon ko sa nga ang tinuod nga barko naa sa utok sa tao nga naghimo anang barkuha. Ang tinuod nga eroplano naa sud sa utok sa tao nga naghimo anang eroplanoha. Nakuha mo? So, kanang barko ngayon nakitaan, dili na maong tinuod. Ang tinuod, katong unsa tong barkuha nga naasod sa utok sa nag-design anang mao nga butang. Mugid to'y tinuod. Mosab gihapon sa Singapore. Og mayon kang himuon nimong Singapore ang Singapore, dili ang Cebu ha, Singapore. Katong Singapore nga lugar. Ang tinuod nga Singapore di na mao ang Singapore. Kundili anha nimo makit-an ang tinuod nga Singapore sa utok sa naghimo niya nga Singapore. Kinsa man? Lee Kuan Yew. Actually, the real Singapore is in the mind of Lee Kuan Yew. Kana og ari gyud ka magbase sa kanang talagsaon kay di na mo kadungog ani subang istasyonan. Ari na mo kadungog sa DYCM man. Magsugod lagi ko gingon ani minaw gyud mo. Juanes libro. Para sa lang Singapore, ang tinuod nga Singapore di na maong lugar nga imong giadtuan nga nindot kayo limpyo, hamugaway, hapsay. Ang tinuod nga Singapore na suds utok atong Lee Kuan Yew. That's where the real Singapore lies. Ang nag-design, ang nag-envision, ang nakakita, meaning unsa may naa sa usa ka Lee Kuan Yew, kinahanglan naapod sa usa ka may krama para nga moingon ta nga ang Cebu City will be Singapore-like because you cannot say nga mahimong Singapore o maparehas sa Singapore ang Cebu City kung dili sa ka makaingong parehas mo kang Lee Kuan Yew. Kailangan tingali mo kinsa nas Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew is mao gitoy prime minister, mao gitoy usas mga nakaingon nganong nahimong Singapore ang Singapore. Because of him, not because of anybody, but because of him alone. Tungod kay iyang naangkon ang hiyas sa usa ka tawo nga gikinahanglan para sa usa ka leader nga ma-build up niya ang usa ka lugar nga muna ni ang resulta ron didto sa ilaha, which happens to be muna na ang Singapore. Di ba? Now, mayingon ta nga ang Cebu City, himoong Singapore ni Mike, ngayon siya 50 billion.
increase niya mga taxes. Daghan kayo bang mga actually kanang iyang Singapore mo na niron ang resulta. Bayad kag dakong buhis. Bayad kag dakong buhis. O gusto ka nga mahimong Singapore ang Cebu City, kinahanglan pilon og makaduha ang imong existing nga tax rate, mga local taxes nimo. Bayad gyud ka ingonana kadako sa Cebu City. Murag iya lang gitagaan bag justification, but all in all ang gipangita niya na nga bayad lang kag dako kadakan nimong buhis. Tiwasan gyud ka. Anything pabayrog dako ang mga tao, ako ana apprehensive kay ko. No, wa pa ganit mo itbe pila may data niyo dia, pila may spillage. Asa say term na kanang di tingali spillage. Pila may doon na ba mo yung mga transparency data kung pila ang mga nangawa nga kwarta o resources sa Cebu City, wa gamita, wa gipalit, wa gigasto o kwarta nga nawa versus sa kwarta nga gipagawas? Naa ba mo'y data na? Unsa may justification nga mangayo mo og additional burden by way of taxes sa mga tao tungod lang kay nag-envision mo nga ma-Singapore, bayad dayon og dako, pilon din ninyog makadaghan ang buluhisan sa mga tao? Ayaw tingali. Uy, tagay sa chance ang mga tao nga magka-recover tingali, Mayor Mike. No? Kana bang ayaw lang sa kayo ninyo ingon na kay sayo wapatay sumaagod og bugawas ta diri dan nagtuo mo gingunana na kabaskog ang atong ekonomiya, hinay pa man kaayo. Ngayo na sa magbuhis. Unsa man sa taon mo eh? Di madag Singapore niya walan tay buhis-buhis. Bitaw, oy binuang ako ngis. That's too much. Balikon ako ha. I don't doubt di ko magduha-duha nga you have the will, political will, naakay willpower, naakay you have the qualities as you would want us to believe. The quality is similar to Lee Kuan Yew. No, usas mga ngilngig nga leader sa Singapore nga mo'y nakaingon nganong nilambo tong ilang lugar. Kaya again, balikon nako, ang tinuod nga barko naa sud sa utok sa naghimo sa barko. Ang tinuod nga eroplano naa sud sa utok sa gahimo sa eroplano. Ang tinuod nga Singapore naa sud sa utok sa naghimo sa Singapore, si Lee Kuan Yew. Siya ay nakaposes sa quality, sa hiyas, sa gikinahanglan sa usa ka leader para nga ma-build up niya ang usa ka lig-on nga dakbayan, usa ka nasod nga labihang nilngiga. Because everything, tanan niya nga gikinahanglan nasod siyang utok, political will, isog, bright, tanan nga gikinahanglan, mga rekisito sa usa ka lig-on nga leader tuan niya. Ug wato niya di sa kahimog Singapore. So diri sa Cebu City, himuon man kanimong Singapore like ang atong dakbayan, dapat more or less parehas gyud ka ni Lee Kuan Yew. Sa ako nang gisulti, how can you make Cebu City Singapore like when ug unsay nasod sa imong hunahuna dili mo tukma ngadtos hunahuna sa ga-design sa Singapore? Pero di man na nato pwedeng ukbon ng imong nya atong hilngon ug unsay nasod yang mga nagtikaw-tikaw niya. Mararo ka ng mga margo kitang lakisan, magsige tagpatuoan ang atong mga uyab nga ikaw ra lagi akong gigugma niya, di man na nimo pwedeng ukbon ng dughan tao. Nalilion gyud. Pila ka bukitik nang nagtikaw-tikaw, kapakapa. So, muna nga kanang kang Mike, ako sa ko nang gisulti, di man taka ko lasam, di man taka buot. Mo giganaya pero karon kakita na ko nga ang ilang gusto day igo lang patasan ng buhis. Gidrama ta ng Singapore. Gisigihan taglaw ganang istorya Singapore. Every now and then magpatawag og press con nya di gid kalimtan nga ilitok gid ang Singapore, nga himuong Singapore ang Cebu. Makahigayon, masabot lang gamay, Singapore na yun. Hipos-hipos des kurente niya mo day, all in all,
it all boils down to increasing taxes. Dito sa Amerika, mura naman lang nagsala sa mo ang Amerika Sam kay nagtungari naman lang ko ng lugar yan. You know, dito sa Amerika, ang mga Amerikano sensitibo kay na bisag sintabo ang imong idungag anang ilang buhis. Basta di ka kapag-justify ana, revolution gina. No, muulpot gyud ang lubot sa mga Amerikano, ha? Mangayo ka og sentimo, increase among buhis, justify. Pakita ekonomi, nga wa mo'y usik. Pakita ekonomi nga ang among gibayad ni adto nahipuntag gyud sa angay dapatan nga mga gastuhan. Ing ana ka sensitibo ang Amerikano sa ilahang kwarta. Nilambo na ang ilang nasod kay tungod sa kakutihan ala nila up to the last drop sa ilahang mga taxes, ila gyud ng pangitaon kung gigasto bagis husto. Ug mangayog increase ang ilang gobyerno, dako kinang layog. Dako kinang layog, dako kinang bugno. Dugay kayo maghuman ang lalis anasam. Mubitaw na nga it can either make or break any presidential in US politics, especially when it comes to taxes. Karon no? Awa ha? Ang Britanya ron mutuumog sa di ang ilang primero ministro dili na puti sa miboy. Dili na. Oh, ay binuang. Dili na puti, dili na Briton. Gyud, aganang dili na ba English decent. Dili kaliwat og Caucasian. Dili na siya puti buhagaw og buhok, puti og panit, berde og mata, kalimutaw, ana, dili na siya Caucasian. Kay ang bag-oron nga leader sa Britanya, kanang Britanya mas puti pa na kaysa Amerika. Mas buhagaw pa na kaysa unsa. Ispiso kay na sila nga pagka tisoy. Ang ilang bag-orong primero ministro karon lang adlaw or gabi ba to nga natuboy kiningan lag Rishi Sunak. Naabagoy English nga Rishi ang pangalan niya, Sunak apelyido. Diba? Sa kong pagtuo Indian descent ni siya. Kaliwat ni Indiano, Bombay ba? Nya bago lang siya na imong politiko dito sa Britanya way back 2015, sigig dagan hangtod nga napildi ni siya currently atong bago nga prime minister nga ni-resign sad. Oh, so kisya mo napuli. Nya kining tawhana nganong siya nahimong primero ministro kay tungod number one mga kaigalaan, maayo kay siya mo tukid. Nakapasabot siya sa iyahang baruganan ug asa padung ang buhis nga gikolektas gobyerno gikan sa mga tao nya pila ang ilang pangayoon, pilay igasto, pilay gamiton, etc. May ni siyang numero kay usa man is mga ngilngig nga negosyante. Ang akong punto mao ni naka-justify siya sa iyang mga tao, sa iyang mga gikasakupan nga kining kwarta nga atong gamiton sa gobyerno adto gini mahipunta sa angay dapatan. Kung kinahanglan ta mangayog dako atong buhaton pero muni ang ako ang justification. Inana ba? So ni-appreciate ang mga tao. Pero diri sa ato sa Cebu City, wa may klaro ni gisulti ni sila. Is it enough to tell us inyo lang tang hapnigan anang istoryang Singapore-like din sunod tuig increased boys? Si Wenceslao may nagbutbuot ani? Muna kaning katong laging di ba nat si Surer man nagkadiyot si Wenceslao niya karon na konsyal? Gikas sa BR? Pero konsyal man siya, di ba? Kuan siya nga na lain tos bong kay medium do. Dugay naman nga Wenceslao, kato man ning konsyal dia, singa na ning Wenceslao pero mi ko na makita sa una. Ha? Ruel? Noel?
Natay number na niya? Murag accountant na siya, tanawag na siya, magnabatay number na niya. Pero may makuna sa makita niya at dugay na sa inong kaayo. Konsehal pa na siya. Pero may ko kakita na niya dire sa may Boss Coffee. O Boss Coffee Ramos, sa una, nga maagi ko niya, di ko mangapi, maagi lang, kitaan ko na siya, maglingkod-lingkod. Ni Garilyom ni. Kinintambok ko lagi. Amo to, tambok pa pagyapon ni. Tambok yun kaya padako ko sa buwis. Tawagi ko na siya, mangutana ko na ta. Mangutana ta, kay lisod man kayo dilita mangutana. Kay dapat maka-justify gyud. Unsa man ninyo 50 billion? Asa na ninyo kuhaon? SRP? No, dili na natong problema kay ug naa sila 50 billion, sabot lang nga walay kuan. Ug inyo lang increase lang mo og taxes ingon na nakapaspas binuang na binuang ginaoy. Lisod pa kay mga taon sir oy. No? Tagaay niya gikuno ko sam og pila gyud exact figure. Why is that nga ingonana ka abrupt nga muksaka og kalit ang atong local taxes? Ang uban gani na muna nagpanghatag og incentives. Karon gani dito sa Congress whether mutuo mo sa di ang panawagan mga higala nga pahimuan na og balaod nga ang basic commodity dili na pahamtangan og value added tax which happens to be 12% on top mga higala sa iyahang purchase price. Di ba? Karon kusog na kayo ang clamor didto sa Congress. Gisponsoran nis mga nakadaiya nga congressman o mga party list. Unya gisponsoran gipaluyuhan pagyud sa Philippine Chamber of Commerce. Mga negosyante na mismo ang niingon nga ilabi ni nato sa Congress nga in the meantime, mintras ang Pilipinas nag-agwanta, nag-antos pa aning grabing kalisod kay karon pa man nato na feel ang impact sa pandemic. Economically ang Pilipinas huyang kay tungod karon pa nato na batyagan ang pagkahugno sa ekonomiya gikan sa balik duha ka tuig nga niungot ang atong kinabuhi tungod sa COVID. So karon bisag inyo pa nang mantanawon dis mantalaan, makabungog na ang clamor dito sa kauluhan nga ipatangtang ang value added tax sa mga prime commodities like bugas, dilata, pagkaon, sudan, mga asin, bitsintanan nga gikinahanglan sa tao sa iyang survival, dapat dili na ninyo pangayuan pag value added tax. Ang mga negosyante ni Uyon, ni Labi, nanawagan nga dapat mao nay mahitabo kay mismo sila affected sila sam sa ilahang produksyon. Kaya ang mga tao di naman mo palit silang produkto kay gipakapinan pa diag buhis perting mahala, so moiwag ang mga tao. Moislag ba? Mismo ang mga negosyante ni kisik-kisi na. Unya kita diri Cebu. Ato na inong tiwasan hinoon ng mga tao ng padali ra ko naglingsang sa katong proposal ni Wenceslao. Padali ko na ko dire sa messenger. Kaya ito ning basahon. Grabe naman sa di mga tawhan. May man mo sa inyo ha. Oy, kay puno man na kanunay ng inyong refrigerator. Diba? May man mo diya sa inyo ha. Nga naman mo supplier nga supplier. Sa soda sana. Ilig-ablis refrigerator sakto ma-supply. Kailangan mo supplier. Sakto ba na pagkasulti sa mi boy? Diba? Ato balikon. May mga nis Wenceslao nga inig-abli ni mo sa inyong rep puno gyud na kay naman mo supplier. Matod pa din sa kong amigo no, si Inaki Cabalde. There was once a dream that was Rome. You could only whisper it. Anything more than a whisper and it would vanish. Ngilngi ka pagkasulti ah. Marcus Aurelius o ngilngi kinis Marcus Aurelius sir. Usa ni sa kuang mga kinaham kayo nga stoic emperador man ni siya.
Mao na medyo lisod-lisod ng Singapore like ni Mayor Rama unless na ay willpower. Oh. Sir, kanang pasakag taxes wa pay mga kwarta ang mga sugbuan nun ron. Basin daghan mangambak og building aning kalakihan na giatay na lay kuwang. Sus Maria, ay lang taon. Bitaw na nga sure good mo nga inyo nang patas. Unya na lang na oy. Be, ani. Unsa man taron 22, 23. Kano sang election nga Sam? 25. Ani ay. Adto na ninyo patas ang taxes inig 2024. Ayaw sa sunod tuig. Kitanaw na to, ug nabay mulusot ninyo. No, tanaw na to napabay mo daog ninyo kanang mga nipaluyo nga patasan ang buhis sa Cebu City. Tanaw na to. Kamangawa na gawin ninyo ipuangod, gawa gawin ninyo kasing-kasing at this early. Uy, parikobera sa ninyo ang mga tao taon sir. Uy, tagay nagkukuha na sa mga naghinam-hinam mo rin kuha na. Dala. Ato ni basahan sa balita be. Atong basahan ni balita. Matod pa dire. Minority Black leader propose 50 billion budget for 23. We cannot spend what we do not have. The leader of the Minority Black in Cebu City Council will support Mayor Michael Rama's proposed annual budget 50 billion. This was the reaction of Councilor Nestor Archibald after the proposed budget was formally referred to the Committee on Budget and Finance headed by Councilor Noel Wenceslao. 50 billion is a big amount for me. If the money is available and it is used wisely to benefit the city and its residents, that would be ideal. The best. 50 billion, I think, the biggest in the country. Ngilngiga. Kinadak-an nga budget sa tibuok nasod. Archibald pointed out that the city government's revenue collection in 2021 was only 7.3 billion. Ahak. Bugal-bugal maning ka Archibald eh. Nangayo mong budget nga 50 billion niya ang inyong collection last year 7 billion ra. Asa man ta mo mga ibot amo na ning ilang kuansam. Ari na sila dire manghampak ba kanang gitawag ba na mo sa media nga ari na mamunal. Sa kuan, according to Rama's proposal, the 50 billion will be sourced from the general fund proper like the national tax allotment. 2 billion. Yeah, tax revenues. Mo na ni 44 billion. Mga non-tax revenues 2 billion gamera and shares from the economic zone 300 billion gamera gyo. Another source of money will be special accounts like the income from the operation of city markets 100 gamera mo kini. Millions raman eh. And funding from the general fund proper, among others, for a total of 1.5 or 1.7 billion. So sa ato pa, ari gid sila magkuha og buhi sa local taxes. So increase gid sila. Naikibutang desa pila increase? 450%. Padati ko nakuha na. Ano? Be. Ato basahon. Dala. Asa tapitan na Sam? Sige na kung ibasa? Mao ba? However, he said, the city government may have to take out a loan. Okay na, mang loan. And raise, akin diri ang pinaka-juicy. And raise taxes since the mayor's proposed budget is 450% higher than this year. Okay. So, mo raise kita ag taxes. Now, kining pag-raise og taxes, dili mayor mo'y magbuot, ani. Ang mga tao, ang mga representantes, mga tao, through the city council. Sam, tawagi ko no si Vice Mayor Raymond Garcia. Mangutana ko no tang Vice Mayor Garcia ni ani,
kay gawas nga siya maoy vice mayor, siya maoy presiding council, and he can really talk on behalf sa iyang girepresentahan dire sa Dakbayan, Sugbo, which is mauna ang city council, kay dili man ang mayor maoy mo mando nga pasakaan ang buhis, kay dapat it will go through the approval sa city council. Ngutana kuno tang Vice Mayor Raymond Garcia nga timely ba ni og pananglitan by 2023. Ingon ana, no, mo saka tag mo sa asa mo na mangibot oy. mo ingon ba dito? Ang ako mga katiguangan pangayuan kay ni magsubra silang makaya, maingon din asa man ko mangibot oy. Ato ko no pangutanon, no, si Vice Mayor Raymond Garcia about na ani. Inagamay lang Sam. Gamay lang kayo, no? Nasa pikas linya si Cebu City Vice Mayor Raymond Garcia. Vice, maayong buntag nimo. This is Jason Monteclar, live ta sa DYCM. Good morning nimo, sir. How are you? Good morning, Jason. Good morning sa atong mga suking tigpaminaw. Yes. Sir, gamay lang, naagni lang ko pagtawag nimo kay usa man gud sa akong gituki, ang plano bang lagmit by next year pasakaan og balig 450% ang ato ang budget 50 billion. Now, kasabot ta nga this is too much or dako, I don't know if makaya ba. Now, asa man ni nato i-source ang pundo ani sir, and lagmit mupasaka sa buhis, sa rate sa buhisan ang Dakbayan Sugbo para nga maabot na nga kantidad. Sir, isip Vice Mayor o Presiding Officer Diris Council, kasabot man gud ta nga muagi na sa inyong hadiya tanan, di magud makabot-bot ang mayor ana, mupass through magina sa imong lamisa. Doon na ba ni chance, sir? Doon ay kahayag nga mahitabo ni? Or do you think untimely pa ni tungod kay wapa taon ka-recover sa ekonomiya ang Pilipinas? O sa huna-huna ni Raymond Garcia ani? Well, you're talking about two things, no? Una sa tanan, you're talking about the increase in the taxes. Yes. Ikaduha, you're talking also about the approval of the budget. So, yes. ato nang tukion ta sa tagsa. Sige, sir. Ang pirmero nimong pangutana regarding sa increase sa taxes, that is actually a revision no, sa ato ang kanang what you call real property tax and business taxes. Okay. Kay sigun sa akong nahibaw-an, and this is already what we know, no, nga ang atong revision sa atong real property taxes was done last 2003 pa. Okay. But was even implemented, I think, in 2006. Kaya in 2003, pag-revise na to, lagad ni Chabaw, so muna nga we decided, the mayor at the time, the council at the time, decided nga we will just implement it in 2008. Now, in other words, overdue na gid kaayo nga ato na nang i-revise ang atong taxes. No, for example, ang local government code nagbutang diha nga you revise your taxes, the real property tax, every 3 years. So kung imo nang ipon 2003 hangtod karon, that's almost 20 years. Cebu City wa gyud mo revise sa atong real property taxes, no? Muna nga muingon ka nga ang inigbayad nimo og real property tax, ang value sa imong yuta ikumparar sa zonal valuation sa BIR, pertig yung dako ang diferensya. Because ang BIR, they revise it every year kung pwede. No? Pero ang kita Cebu City government, wa yuta mo revise. So muna nga, I think it is overdue nga kinahanglan na, it's long overdue nga kinahanglan na kita mag-revise sa atong real property taxes as well also as the business taxes kay dugay na sa China nato na gi-adjust. Now, if you're asking the question nga angay ba i-revise, the answer para nako is yes. Pero ang ako nang i-qualify ang akong answer because most of the stand sa uban nga mga membro sa Cebu City Council. Dili nato ni ipakalit, no? Ang giingon man gud gi-suggest sa uban nga ato lang ding staggered og increase. So for example, on the first year kutob lang diri nga increase, on the second year another increase, on the third year ang increase. Og makita na nato sa implementing rules and regulations puhon iniguman nato og if ever, no, the revision will be approved by the City Council. Now, ang imong pangutana is also
is it makiangayon nga considering nga we are still recovering, maobitaw na nga ato nang i-staggered ang pag-increase. Di nato kaliton kay tungod people or businesses or the people, the taxpayers are still recovering from the pandemic. Ang naadiya sa libro sir, mga supposedly ug atong istriktuhon, mga pila gyud ka percent ang mapatong sa ato ang existing ron nga rates sa buhisan ana mga real property taxes if ever mapatuman na siya by next year? Well, we are guided Under by normal the law. circumstances. Under normal circumstances meaning wala pa ta naigog pandemic or unsa ba, pila gid unta na siya? Na ay maximum nga giset yun ang atong balaod diha na to real property tax. We are very close pa to the minimum. So for example, no, if it is 2%, like karon no, ang atong real property tax level is at 2%, ang maximum provided for by law, I think it's about 20%, no? Okay. In some instances. So we are still at 2%. So imong idoble og 4%, layo pa kay ta sa maximum allowed by law, but dako na kay na ang increase nga double nimo gihimo nimong 4%. Sa taxpayer kay doble naman na para niya. So Yes. kung magbayad sa 2,000 karon 4,000 na iyang bayaran. Yes. So we will not go over what is provided for by law. No, naara gyud mi dihang dapita ang tax level or ang tax level. However, ang valuation, it's too technical for me to explain, pero kay kita manggoy ko nakaagi magugug Committee on Budget and Finance, and ako say nagtan-aw nang sa revision no sa taxes. It's too technical for me to explain kay naamnay tax level unya naa sa nay individual value ang yuta, di ba? Okay. So mo na kung ingon nimo nga dili gid nimo sobra sa maximum nga gihatag sa balaod. We will go below gihapon that one. So that is to answer your question. So when you look at the budget, mo kag musugot ba kaya ba ni nga makuha ning 50 billion based on kanang based on our income for next year? The answer is it will really depend. Kay kana manggong mayong kag source of funds 50 billion, expenses 50 billion. Mangutana mo asa man mong source of funds sa 50 billion? Yes. Remember that when you make the annual budget, all annual budget it is only based on projections of the local finance committee. Projections na. So kung mayon ang local finance committee ang among gi-project next year 50 billion kay mag-revise tag taxes, that is allowed. Di ba? Now whether or not they can collect it next year, that's a big question mark. So mao na ang akong tubag nimo nga they can do it, no, but whether or not it can be collected, that is a big question mark. Yeah. Kining inanay sir, appeal ba na sa inyong data panlitan? Inyo itandi ba? Ngano mangayo mamog 50 billion nga ang ato ganing existing karon nga budget wa kita ka maximize. Something appeal ba na sa inyong discussion? Of course. Of course mao gyud na no, mangutana gyud mi ana nga ngano 50 billion man imong source of funds nga ang imong collection is only 10 billion. Yes. Asa makakuha og remaining 40 billion? Mangutana gyud mi ana. Unya kibaw na man silang tubag, mayo man sila. Alangan kay ang atong real property tax, which is our source of income, it was put at the minimum level. Once mag-revise ta, musaka na gyud ang atong source of funds or atong income. May sa sila, dili, ang Mandanas ruling di ay. Na mas dako na og share from the national revenues ang local government unit. So that's also one. Yeah. So kibaw na gyud ko nga unsay ang ilang itubag. It's just that kita, no, kami as a council, we will just have, at the end of the day, ang ilahang role is just to answer us, to defend their budget. Kami magyumahimos budget, maingon mi nga kani 50 billion dako ra sad ni oy. Di man ni realistic, so amo ning i-reduce oy. Ang inyong kaya 40 billion ra, no? So that will now depend on the Cebu City Council on whether or not ila ba tong i-adapt ang budget nga gi-propose or gi-submit sa Office of the Mayor diri sa Sangguniang Panglungsod. Kana sir, veterano ka naman sa diha gyud sa City Council. Practice ba gyud na diha sa imong mga kauban nga when it comes to budgeting, labi na ginana extravagant or dako ra gid kayo. Nakasuway na mo ba sir kayong gislasan? Yes. Kapila na may ka-slash, kapila na sad may ka ingon nga kaning 10 million diri di ni angay. Dapat ibalhin ni diri. Kapila na namo gibuhat several occasions we have done that. Dili ba na ma-consider sir nga act of war ngadto sa nag-propose nga grabe gislash sobra mas katunga?
dili sa tingali, no? Like, No, for it's example, normal sa usa ka demokrasya, but mura magong statement grabe ang muslas ani nila oy. Dili man sa tingali. Like for example, Oo. no, ang mayor ni propose of about 25 billion for the construction of kaning medium rise condominiums, no, for our informal settlers. May mo tingali ang council nga realistic ba ni nga makatukod ta og 200 sa bug condominium in 2023 and spend 25 billion. May mo tingali council nga dili tingali. Maybe we can only build 100 or 50. So ato ning pagamyan. Ana ra man na ba, it's just a matter of what the council feels or the kasanggunian feels na that is grounded ba, no? So ang kwan na sir, mamahog din na sir nga ang murag ang mga Makatapos ang written role niya is ang strategy tingali ana, itsahan tanig dako nga kandidat bahalag ilang slash at least moabot ra kay punta sa tong minimum nga target. Pwedeng inguna na nga practice. Posible sa. Posible. Kami sa you can also look at it in another way. Kung sa gitan-aw sa uban niya. 50 billion. Okay, 50 billion ang for next year. Ug dili na nimo maabot ang 50 billion. Let's say ang imong maabot sa collection is only 20 or 25 or 30 billion. Then the mayor will then prioritize unsa nga projects nga iyang i-implement nga ang 30 billion na may nisud sa punundanan sa gobyerno. So mingon sa nga ang condominium 50 lang kabuok. Ang road project imbis 1,000 kilometers 800 na lang. I mean, it's just a budget is just a budget. No? And then lain sa na kung unsay actual nga nisud nga pundo diya sa gobyerno. So mao na, no? For me, ako to tell you honestly, a budget is just a budget and it will always depend on pilay pundo nga musud. And then the mayor will just have to prioritize. No? O nisud ang 20 billion, ay una nato ni pila ka project. Middle of the year, nisud ang another 10 billion. O kanina sa datong i-prioritize. Uy, end of the year, wa man maabot ang realize ang atong 50 billion, ang atong realize 30 billion naman lang. O sige, 2024 mag-budgeting na pud ta. Kaya ato tong include ang mga items nga wa na to ma-implement this year kay kuwang og pundo. Yeah. Vice Mayor. Sige sir, go ahead sir. So, it's not really, for me ba, it's I just hope nga ang atong councilors o atong mayor will see it in that way, bitaw. If we approve that budget of 50 billion, it is still subject to pila gyud kwarta nga musud sa atong panudlanan. Diba? And then if ever we slash the budget or we change the budget, well, maybe perhaps the council is thinking realistically nga, di maabot ang 50 billion, nara gyud is 40 billion. So I'm just explaining how the budgeting process was ug unsa ang mindset sa atong mga konsehal. Kining pa nga pag-prioritize sa mga programs sir, do na by take ang city council ani? Or it's really up to the mayor ra gyud ug unsa iya mga wala na. Kung implementation na gali, mayor na gyud na. Basta kami ni approve na mis budget of 50 billion, hala mayor ikaw na bahala ug unsaon nimo pag-implement, unsay imong priority. Ingon na. Yeah. Sir, malipay jud kay ko sir basta ikaw na akong interviewon kay mura kong nagbasa og encyclopedia. Daghan kitang makatunan ni Raymond Garcia. Muna nga Sir Jason, ayaw gyud pagduha-duha og tawag nako. Para di gyud malinawan ba? Tilaod na. Madamdagan ang atong mga kaigsunan nga naminaw. Puno kay sunod sir ang imong mga istorya karong buntaga. Salamat gi kay Vice sa imong higayon. Daghang salamat pod og maayong buntag sa atong mga suking tigpamilya. Maayong buntag kanimo. Si Vice Mayor Raymond Garcia sa Dakbayan sa Sugbo. Unya ako malipay kay ko basta si Raymond kay kuan gyud technical magud ka tawo sam, so substantial kaayo ba ang ato ang pakighinabi niya, dili ba ta tuyok-tuyokon. So salamat kay Vice sa imong higayon. Atong oras medyo napupos na at ngini ninyo karon dayon. Sunod ang ato ang kauban si Kuya Sammy B. Sa gyapon ako si Jason Montecar. Daghang salamat sa inyohang pagpaminaw. Halangdon si Bathala Labaw sa tanan. Anak Bisaya! Hantod sa sunod ng higayon o sa samang takna, dili gyapon sa istasyon. Anak Bisaya! Pag-ung ugmat, pag-ung bugas, pag-ung turok, pag-ung salingsing, pag-ung sitla, pag-ung adlaw, HYCM.
DYCM 1152 Cebu Province Wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com.